Nakapalit na ba mo og mga school supplies ug uniform sa inyong mga chikiting? Kung wala pa, uban nimi sa among pagsusi sa mga dapit sa Sugbo nga mas makabarato si nanay ug tatay. Nagdasok karong Sabado ang mga ginikanan ug estudyante sa Magallanes Street sa Dakbayan sa Sugbo pipila ka adlaw usa ang gilaumang pagbukas sa klase. Gani among naabtan ang usa ka inahan nga subsob na sad ang pagpamili sa mga school supplies alang siyang chikiting. Apan, nag-canvas pa lang siya sa mga presyo sa mga gamit. Dere usab nagkuan sa mga presyo ug usay kon kay pamupon ako kay balon sa kuan sa akong eskwelahan sa akong anak ba nga ug unsay pang paliton kaayo kay agi lagi nang nausob ng curriculum karon sa eskwelahan. Mausab kini ang gibuhat ni Nanay 𝗟𝗔𝗦𝗧𝗘, namili na lamang siya og mga uniforme alang sa iyang estudyanteng anak. Kinahanglan maghuwat gyud mi kay may requirements ina pa tagaan may mga kuan na requirements nga boy paliton. Asoy sa mga ginikanan, wala pa sila kasiguro unsay mga kinahanglanon sila mga anak, ilabi na ubos sa bag-ong sistema sa Department of Education kon DepEd nga ipatuman na karong school year 2026 to 2027. Ubos sa bag-ong curriculum, gikan sa 4 ka quarter, mahimo na lang 3 ka termino ang school calendar nga gilangkuban sa opening, instructional ug end of term block. Ang opening block mumarka sa sinugdanan sa term 1, din igahin kini sa mga beginning of school year, lakip niini ang orientation sessions alang sa mga learners o parents assessment, ang pagpahigayon og mandatory health assessments, learner screening ug profiling. Samtang ang instructional block diin gigahin kini alang sa mga teaching ug learning activities. Gimando sab sa maong lagda ang adunay 2-week end of term matag termino din ipahigayon ang pipila ka mga aktibidad sama sa academic recovery for accessible learning kon aral program, computation of grades, co-curricular ug extracurricular activities. Aminado sab ang pipila ka mga manindahay nga ang nasinati nga krisis karon sa nasod adunay nahimong epekto silang panginabuhian. Jud siya sa una karon kay karon murag krisis naman mo na ang kuan. Lahira jud ang halin karon ug ang last year. Taliwa niini, nagpabilin gihapong in demand ang mga notebooks. Depende sa klase, ang presyo sa mga notebook naa sa 13 ngadto sa 14 ang buok. Mamahimo sa mopalit og bulto 200 ka mga notebook nga tag 2,600. Ang lapis ug ballpen pwede makapalit na og 3 ngadto sa 5 pesos. Samtang ang glue, mamahimo na kang makapalit sa kantidad nga 24 ngadto sa 50 pesos. Aduna sa mga coloring materials nga adunay pinakaubos nga presyo gikan sa 14 ngadto sa 50 pesos. Nalas man sa damong supplier. So ni-offer sad mi glass sa among mga customer kay tungod sa krisis sad ba nakasabot sad mi nga need sad namo ang Ang uniforme anaa sa 350 ngadto sa 400 pesos, samtang ang sapatos mapalit sa 180 ngadto sa 300 pesos ug ang medyas tulo 50. Abli ang mga manindahay sa kilid sa Dan Magallanes hangtod mahuman ang opening sa klase. Samtang gilauman sa pipila ka mga manindahay ang pagdaghan sa mga mamalitay ug mga adlaw sa Domingo usa ka adlaw sa dili pa buksan ang klase. Subay niini, nipagawas ang Department of Industry ug Price Guide para sa mga school supplies aron paghatag og hustong impormasyon o kapilian ang mga mamalitay. Samtang nagpahimangno usab sila sa mga mamalitay nga angay nga wais sa ilang pagpili o pagpalit sa mga school supplies. Kini si Ardie Morales alang sa MyTV Cebu.